Hi and hello. Pastor Johnny here. Hinaut ang kalinaw, ug grasya sa Dios nga walay kinutuban, maimo nining taka. Wherever you are in this beautiful planet Earth, God has given us. Karong adlaw, tuguti ko nga mo share sa mensahe, especially alang sa mga Kristohanon nga adunay commitment to special serve God through the church, sama sa mga pastors, mga pari. Usa, ako ning giuluhan nga mensahe nga if you love me, feed my sheep. My sheep. Of course, debalutang nga kanang pulo nga pulo na gikan ni Jesus o iyan ang gi-address ngadto kang Pedro nga iyahang gisaligan, no? Sa iyahang ministry, to continue the ministry of establishing the kingdom of God. Ito nang subilano ni siya nga nabanhaw siya si Kristo. Pagkabanhaw ni Kristo niya, ibalag niya si Pedro o nga iyang ipungutana sa katulo kay gayon, Pedro, ihugma mo ba ako? Atong balikan ang sugilanon, hapit na mahayong si Pedro kay balik-balik siya pangutana ni Jesus. Bisan na iyang tubag, yes Lord, I love you. Para nako kini nga pulong nga importante kay kini labi na sa mga pastor, mga pare. Kay gusto sa atong Ginoong Kristo ang iyang mga karnero o katong mga katawhan nga ning tuo na niya, no, hinahanglan nga kung sa mga kuan pa na siya, karnero pa na siya, no, kay kaning karnero mumuni ang kadaghanan ng mga mananap nga gina race sa mga Hudiyo kaniadto sa ilahang panahon. Hinahanglan nga imo guni siyang ihatod o nagi mga shepherd niini nga mugiyan nila ngadto sa mas dagang sagbot o mas tamog nga mga sagbot o bisan pa ngadto sa matinaw nga tubig. No, kay mahadlo po man ning kaniro, dili man mo inom og kanang tubig nga gagimok. So mangita jud ka og tubig nga pundo at tinaw aron mo inom sila, no? So that's part of feeding, not just greener pasture, greener grass, but lunhaw, limpyong tubig. Mao ni ang hagit ni Jesus kang Pedro, ug mao ni ang atong pagpamatuod sa mga pastor ug pare nga sila tinuuray nga nahigugma ni Kristo. Ilahang i-feed ang iyang kaniro. In other words, kitang mga pastor, evangelist, mga pare nga mga Kristohanon nga itugyanan sa mga karniro, sa mga magtuturo ni Kristo, naisama kita og mga kusinero o sa English pa na siya chef, no? Kanang mga chef, wala siya, sakto na sila kahibalo ng mga kusinero, sakto na sila kahibalo sa nakalain-lain nga putahe, ilabi na sa mga putahe nga dili lang lami kundi nutritious. Sa Banisa, nutritious sa Bisaya. Nutritious means kanang
nutritious. Balo na tao siya nutritious. Kanang makahataw og kahimsog. Tinuod nga kahimsog sa lawas sa tao. Pagkaon nga makataw, tinuod nga kahimsog sa lawas sa tao. Muna atong role itang mga pastor nga dunay mga gialagaran nga simbahan, mga pare, evangelist. No? So, dili lang kay usa na klaseng putahi ang atong lutuon. We have to make sure nga ang atong mga kaniro kaon gayud og husto nga pagkaon aron himsog sila sa ilang kinabuhi. Lig-on ang ilang dili sila dali nga magkasakit kay himsog man. No? So, sa akin ka reminder, dako nga reminder para sa mga pastor, pare, evangelist, mga professed preacher of the gospel nga andamon gayud nato ang atong mga mensahe na enough nga masiguro nato nga mumit mutagbo sa espirituhanong panginahanglan sa kinabuhi sa mga magtotoo ni Kristo diya sa iglesia. No? Diba? No? So, napasabot kini nga ang tinuod nga pastor, nga chef, spiritual chef sa Ginoo. Magtuon gyud, mamananong gyud og lalo. Dili lang kay mantinihan na nato ang atong listeners diya sa iglesia. No? Mga stock knowledge nga murag kana obsolete na gani. Makadungog ko sa mga magsisimba sa silahang mga complain, mga bagulbol sa kinabuhi ingon nga Kristohanon. Ingon sila nga balik-balik naman ni wali ani pastora ni kapuya po ni pastora. Kuya po ni pareha kapuya po ni pastora, balik-balik naman ni pamantay pagtubo sa atong pagtuwa ni kabalik-balik naman. No? So, it's a great reminder for pastors na naghimo og commitment to love God through Christ. Diya sa atong pagka-pastor sa mga anak sa Diyos, sa mga kanino sa Diyos, sa mga magatuo sa Diyos, pinagi ni Kristo. Hinahanglan nga andam kay kita. Magkisusigay kita kung sa ilang mga panginahanglan aron mutubo nga lig-on ang ilang pagtuo. No? Hindi bang karigahan sa mga pastors ron, sa mga preachers, ang wali nila dili pagtubo sa dili meant aron mutubo ang pagtuo sa ilang mga church goers, kundi aron mutubo ang ilang income sa church. No? Ihimong negosyo ang pagwali. Ito pa sa amigo nga pastor kaniadto sa Pentecostal, ituduan sila unsaon sa pagbaliktad sa bulsa sa magsisimba. Na baliktad ang bulsa, pitaka, huhuon ang pitaka. E mo na training nila. Kuratahanay. Na kinahanglan nga ang magsisimba buhatag sa tanan-tanan nila. Diyan sa simbahan, sa offering. Pangwarta. Mao ba na siya paghigugma sa Diyos? Mao ba na siya? I don't think so. No. So, pagtubo, yung kamailan nga ang tao, ang magtutuo ni Kristo, nitubo sa iyong pagtuo, mo ka nang iya kinaiya na mahimo siyang luyon ay ugmaon sa iyong sikataw. Ang iyahang salapi, iya kining gamiton alang sa iyang, alang sa pagtabang sa iyong sikataw. Dili aron pagpadato sa pastor. No, that's wrong.
aron paghimo sa pastor nga bilyonaryo, aron na ay private jet. No, that is not what Christ has taught us. Atong mga pagwali, atong mga mensahe, dapat muhimong himsog sa pagtuo sa usa ka matuto ni Kristo ug mailhan kini pinagisayahang pagka pakailamiro sa kinabuhi sa ubang tao aron iya kini tabangan aron mahawa sa iyahang problema, mahawa sa iyang kapitlos na kahimtang. Remember the story of the rich young ruler? Mao na siya pinakamensahe. Mao na siya tinuod ng mga Kristohanon. Mao na tinuod ng pakigugma sa Diyos. So, kita mga pastor, sa ako na ginayon. Sorry to repeat it once again, or the third time, fourth time. Pero muna importante kayo ang atong hinulong kanunay. Kaya mga pastor, matintal ta. Sama sa mga tentasyon sa mga ordinaryong membro sa magtutuo. Ganahan sa tang makapantagdagan. Imbis nga ang atong wali, maghimo, prepare sa mga magtutuo sa Diyos na mahimo silang sama ni Kristo. Yung selfless o tinabangon sa uban na sa Christianity. Not about making money. Kaya kung making money na gani ang ato ang mga sermons, dili na Kristohan. Negosyo na siya. Negosyo. Inawag niya ang Diyos, magapanalangin, magamputa. Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom, the power, and the glory, forever